atong tanan. Ako malipayon kaayo no nga magtabo ta sa bag-o na usab nga tuig sa pagsugat sa bag-ong tuig karong 2026. Ako magpasalamaton tungod hinagkahiusa ta ug nagkauban ta niining atong Chada Cagayan, the ROVR, the City of the Golden Friendship. Salamat kaayo sa tanan nga mga members nga nakig-unong ug nakighiusa sa matag usa. Manghinaot ko nga kitang tanan ug akong iampo nga sa kanunay ang atoang pamilya sa matag usa bubuan ug dugang grasya ilabi na sa kabaskog sa panlawas kanato ug sa atong tibuok nga pamilya. Tanan-tanan especially na sa mga OFW atong selebrahon ang pagsugat sa katuigan nga malipayon magbanasigon nga bisan pa man kita-kita ray nagkauban karon apan maisip gyapon nato nga malipayon ug gifted pud ta no sa kahitas-an nga bisan pa man layo ta sa tong pamilya apan nagkahiusa kita through online. So Happy New Year ka na tong tanan ug atong i-enjoy karon ang pagsukat sa bag-ong tuig nga kauban nato ang matag usa. Manghinaot ko ug akong iampo nga magmalambuon ang ato ang friendship, magmalambuon usab ang atong panaghigalaay sa matag usa pinaagi sa pagpaminaw, pagpasensya, pagpasaylo ug mga pagtambag aron na atong panaghigalaay mula hutay even through online rata apan giisip nato ang matag usa nga kita pamilya. So, happy lang. Ako di ini ang inyuhang pobreng inahan sa Chada Cagayan, the ROVR, the City of the Golden Friendship. I love you all. Mwah! Make some noise! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! And what I want you to do is follow after me. 1, 2, 3, now say it. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Everybody hands up, hey, hands up, everybody hands up. Hands up, everybody hands up, hey. Come in at the dance and you want to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you smoke the ganja